Atong paghisgutan karon ang mga storya sa kinabuhi o Chora. Sa ko nga magbubuhi og mananap. Famous ko sa mua. Kung makakita sila nako, maon lang gyud ang ilang gibuhat. Bisan na sa viral ko, bisan sa mga news, YouTube, Facebook, o unsa pa ng mga apps. Ako ang pinakasikat atong tayma. Kung ibalita na gyud ako, ang tanang tawo manlud gyud sa balay. Ug mangutana asa na kong dapita. Grabe gyud niya siya. Tawag ako sa ngalang COVID. Virus ni siya. COVID. Laro na. Kipangan ako atong 2019. Kipangan atong 2019. Uso naman laro no kung sa kang tayma. Mo sila yung pangan. Ang pangan. Dili ko sakit ha. Tawra ko uy. Mo lagi. Tawa lagi ni siya. Intro pa to. Mao ni ang akong storya. Intro pa rin. Klaro yan. Asa na to dapit ha. Dara. Usa ko kalalaki nga naay dragon nga gibuhi. Pabor man sad nako kay wala ko'y vaccine. Mao akong dragon na lang ang akong sakyan. Bisan asa ko padong mao gini ang akong service. Wow! Sana all. Sana all ka na lang yun. Sana all. Nabot sa point nga naay nasuya nako. Atong higayon na gingnan ko nga first time daw sa history na ang COVID ug ang dragon friends. Suya ko basta suya ang yan gani. Wala ko masayod sa iyang gisulti. Tago na to siya sa pangang bakterya. Diya. Virus, COVID, bakterya. So, kontra sa ni siya diya. Sumula sa na yung kuhanda na yung bida, na yung kontrabida. Nabot sa time na siya naglagot na ko. Ug naabot ang nakikilabot na panghitabo. Tan. Kikilabot na panghitabo sa akong kinabuhi. Gipatay niya ang akong dragon nga unta. Libre na ko sa plite. Sayang. Tungod sa akong kalagot ug dili na ko mahimutang, nilihok jud ang akong kamot. Nilihok na yung kamot. Ug napatay jud nako si bakterya. Lamok. Wala ko magbasol sa akong gibuhat. Nadakpan ko sa pulis ug giangkon ako ang akong sayop. Gipangutana ko sa pulis nganong imo tong gibuhat. Nitubag rasad ko. Napusukan ng demonyo ang kamay ko kaya gumalaw. Mao di. O diri na lang kutob Sir Choro. Salamat sa pagbasa. Nagmamahal COVID-19. Ini istorya sa COVID-19. Guta sa itong mga istorya ng adlaw.